organizer sa event na to po. At salamat din sa nag-sponsor sa mga event, especially sa Mr. Earth Philippines Air, so kang GR Albiger, and to the Cowboy Daniel Kadungog, and also thank you so much sa My Skin and 1013 Salon and Jinbin. So ako ang piyesa karon na kuan lang po din kanang char nga medyo akong mga nasakitan sa una nga hantod karon wala pa kamuguon. So kauban ako ang siyempre ang pinaka sikat of famous day nga kuan day nga acoustic band diri sa Digos, so the Rustic Band. Ang lahat ay nagbabago, ganon din ang puso ko. Di alam kung paano aamin, kung dapat bang sabihin ko. Ngunit kailangan ng tapangan na sabihin na nararapat na hindi na nga. Pila nakatuwi kang nilabay, nagipasakitan ka niya. Pila nakatuwi kang nilabay, nagibinuangan ka niya. Kay numdum pa ba ka? Dugay, kaayo ka nakabantay, gihimo ra kag tanga sa panuway, sa kadugay sa panahon. Wala yun siya kahatag, igo nga oras. Sa imuha kay busy kaayo siya, kahuman, makuha ang gusto, ikalimtan na lang ka. Sama, sa pagbiya, sa ex nimo sa una, biyaan ka sa dalan na nag-inusara. Na naman untay, presko nga isda sa iyahang atubangan, nangita pa dyan bulad, kalabad. Ana day na, kauman kitagaan ni mo tagad, ipalayo na hinoon siya sa dagat, kauban ang uyab niya igat. Maong karon, dili na basta-basta mutog mga saad, kaysa sakit na iyahang nagian, ang kangit-ngit na ang nilabaw, ug nawadan og gana nga maminaw. Ang kahayag sa agtang na lang niya makita, kay ang pagsalig pa og usab isod na ihatag. Apan dili tanan sama niya na nagpasakit sa imuha, naa pay maayo nga lalaki nga anda mo pangga sa imuha. Sama na ako, dili lang sa kalipay nimo makauban, apan hangtod sa kagul-anan, sa kangit-ngitog kahayag andam kang ubanan. Naapay tao nga andam maminaw, napay tao nga andam mo sabot, napay tao nga dili bungol, apan nakadungog. Dili ka biyaan sa dalan, ubanan baka sa mga pangandoy sa kinabuhi, ug dili ka buhi-an. Andam mo suporta kanunay kay siya tunay, gihigugma ka kanunay busa karon. Kung ikaw niagi og kagol, ayaw og kagol, paliyo og ngisi ug lingi sa kilid. Nay, tao nga andam mo dawat sa imuha, dili man na ako, dili man na siya, apan naadjud na. Dili lang nimo makita kay gipiyong nimo ang duha nimo ka mata, paliyo og buka. Kay nay andam mudawat nimo, nay andam mudawat nimo.